gitintal si Hesus. Unya gidala si Hesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga waaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Hesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Ug unya gigutom siya ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, "Anak man ka sa Dios, himuang pan kining mga bato." Mitubag si Hesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tawo mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Hesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, ug gipatindog siya sa kahitas-ang bahin sa templo ug giingnan, "Anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Hesus mitubag, apan nag-ingon sab ang kasulatan, "Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Hesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kung moluhod ka o mosimba kanako." Mitubag si Hesus, "Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari." Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya.